Importante kaayo nga gipahinumdom nato karon nga akong anita dinhi ako ipaambit niyo mga igsoon. Panginaot nga pinaagi ning duha ka punto kita nga mga Kristiyanos karong panahona malig-on ta sa ato ang pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesus og maaghat pagyutag maayo no madasig ta sa ato ang mapadayunon nga pagpaningkamot pagkinabuhi sa bag-ong kinabuhi nga nadawat nato kaniya diya sa atong pagpakatao pag-usab diya sa atong Ginoong Hesus. So kining una nga pagpahinumdom nato mao ni siya. Una, ang maayong balita, ang ebanghelyo. Kinsa maning maayong balita mga igsoon? May buntag. Kinsa ning maayong balita? O ang Ginoong Hesus. Mauni siya ang ebanghelyo. Mauni siya ang maayong balita. Nga diin, pinaagi sa atong Ginoong Hesus, gituman sa Dios ang iyang saad ngadto sa iyang katawhan ang Old Testament people, ang karang Israel, nga iyang ipadala ang iyahang Mesiyas aron nga maoy maghatag og kaluwasan, maghawa sa iyang katawhan gikan sa pagkaulipon sa kaaway sa Dios. Mao ni mag-isod kita gikan sa pagkaulipon sa kaaway sa Dios, meaning pagpakabuhi dinha sa sala. Nya kining sala makita ni sa atong dili mao og husto nga mga binuhatan. Nganuman mga igsuon, kay ang atong mga binuhatan maunay nagpadayag kung unsang pagtulun-ana ang ato ang gisunod. Mabita na nga ang kaaway sa Dios ang iyang pagtulun-an dili gyud insakto, mga bakak og sayop nga pagtulun-an. Mauna nga kung sayop nga pagtulunan, sayopod nga pagpanabot. Kay sayop nga pagpanabot man, di sayopod og binuhatan. Insakto ba? O, nya sumala pa sa og ipaambit niyo kaniadto kung nakahinumdum mo, ang sayop nga sige og buhat, mahimo ng insakto. Kaya nagtuo naman tang insakto, kay maumay na andan, mo'y gibuhat sa kadaghanan. Dili ba? Munang og kurihiran ta, dayon na nato kasuko, ngano manghilabot man ka, nga di man ta pareho kaldero. May buntag. Lain mamugtinan awan ako. Basig mayo nga, sayo pas buntag, nangigo naman yung pariah. Wala ha? Wala. Wag ko nangigo. Ang ato lang gilitok, giarticulate nato ang unsagoy realidad nga naatan nagpuyo. Kay tumong sa atong pag-articulate diini, kita nga mga Kristiyanos ma-challenge ta, mahagi ta. Dili ba? Kay mao man ni kay ang atong pagpakabuhi sa kalibutan mga igsoon, mao naman ang atong pagpakabuhi di na nga magsukad ta sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus. Mabita nang miani atong Ginoong Hesus nga ang iyang paghawas nato sa sala gitudluan ta niya iyang pagpanudlo iyang gitudlo din ni nato gitawag og kama tuuran kanuman kay gikoreksyonan ta sa atong mga sayop nga binuhatan. Pero tanawa tungod lagi kay ang kalibutan nga atong napuy-an napukan man ni sa kaaway sa Dios, wala malipay sa iyang gibuhat nga kurihiran, wa mo dawat niya munang gipatay siya. Maumana. Pero kay buhat man ni sa Dios, kay ang Mesiyas gikan man sa Dios, wala makabuntog niya ang kamatayon, kundili gibanhaw siya aron nga pagmatuod nga kining buhat sa kaluwasan, buhat ni sa Dios kay muni iyang saad dinhi kanatong tanan. Kunya atong nabalaan nga sa atong mga pagbasa karon nga kini di ay Mesiyas nga gipadala sa Dios mga igsoon, dili di ni siya Mesiyas sa katawan sa Israel laman the juridical Israel, kundili Mesiyas ni siya sa tanang katawhan sa Dios.
Okay, kundili ang katawan sa Israel, the juridical Israel, mao lamang ang katawan nga giandam sa Dios aron ana dina magpakatawo ang Mesiyas. Mo na nga giandam ni siya, taas kayo nga proseso, a purification nga gihimo. Unsa nga purification man? Gikan sa atong aman sa pagtuo si Abraham, gipurify sa daghang mga Dios-Dios aron pagpakatao sa manunubos, ato na siyang masabtan niyang pagtulunan sa iyang pagpadayag sa kamaturan nga usara di ay ang Dios mga igsoon. Nang ano mang daghang Dios nga nahitabos kalibutan, mao ni ang atong ingon maisuon ba nga soul searching sa in English pa. Gapangita ang tao sa iyang kinabuhi sa diha nga nawala sa kamatuoran tungod pagsulod sa kaaway sa Dios. Nya naa magyud nato na inner longing magyud nato may suon nga makigdugtong tao gamhanan nato kay buota nga kining maong gamhanan mo intervene makiglambigit sa atong pagpakabuhi dinhi sa kalibutan. Ug mo na natabo may suon sa wa pa ta mapaila nga wa pa nato mapabalik ang pagpailang usara day Dios, munandaghan tag mga Dios munang dunay mga Dios nga nagkuan nato kaning nagmandar nato nga aron nga maayo ato ang panglawas, maayo ato ang pagkinabuhi, munang inon ta nga paihawon tag puti nga baboy, puti nga baka, puti nga manok. O ingon ni ana ba? Dili ba? Sumunay atong gitawag ancestral faith mga igsoon. Ni atong wala pa magpadayag ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus nga din iyang gihingpit ang soul searching sa tao nga diin usara di ay ang Dios. Usara ang tinubdan sa tanan. Mao nga ani na to isalig ang tanan mga igsoon. Nga mo nang kitang mga Kristiyanos na purify na unta ta sa atong ancestral faith. Pero unsa may nahitabo, daghan nato karon wa pa man ma-purified. Kaya naapay Santo Ninyong Pulangan, na Santo Ninyong Greenan, na Santo Ninyong Gapuyos o Kwarta, na po Santo Ninyong nga Gadaster. Kaya lahi mo na silang gamhanan nga Santo Niño. Mayong buntag. Murag wa mo malipay sa ako ang paambitron. Kaya lahian pa mo magunit atong Santo Niñong Gapuyos o Kwarta. Diba? Oh. So ingon niya na mga ison, we are supposed to be purified people already. Mobita nang miani atong Ginoong Hesus, ningon nga siya mao'y naghingpit sa gipangita sa tao nga katagbawan nga kinabuhi. Mobita nang kitang mga Kristiyanos, mga katawhan ta sa kahingpitan. Nya mo ni gipahinumdom nato karon. Nya aron nga magkapuyo ta sa mong kahingpitan, unsa may gitudlos atong Ginoong Hesus nga magkinabuhi ta ni ining kalibutan nga di na ta magpatuyang sa atong kaugalingon. Na kaysa kaaway sa Dios, dili man na ang kaaway sa Dios, imuha man ng human rights, imuha man ng human freedom, pagpatuyang ka. O, sa imong kaugalingon ra imong gi-focus, imong kitana, wala na Dios. Pero ang atong Ginoong Hesus, lahi, munang wala siya gidawas kalibutan. Kaya ang giingon ni sa atong Ginoong Hesus, dili ka magpatuyang sa imuhang kinabuhi, kundili magpakabuhi ta nga maningkamot sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ngano man maningkamot ta magkinabuhi sa kabubuton sa Dios, kay iyaha man tang larawan. So dili ta independent sa atong kaugalingon, kay larawan ta sa Dios. Ngunang ang kaaway sa Dios naningkamot gyud nga ang tao dili mutuo, dili ta mutuo nga larawan ta sa Dios. Munang ginaingon nga kabahin ta sa evolusyon nga dunay usa ka single atom ni Ebro din hulma ang sana
life form, doon na kinabuhi, denghanto nahimo tang tawo. So dili ta imahin sa atong magbubuhat. Munang magpatuyang ta. Na mo ni ang gikuan nato bisan mo ni struggle sa atong panahon ron. Munang atong Ginoong Hesus lahi yang pagtulunan. Ayaw, kinahanglan na magkinabuhi ta sa kabubuton sa Dios if we want to find our life. Gani kasi gigutag ampo ana. Bantay mo? Unsa atong ampo? Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. O niya pa man ta yuta, dihang pagbuot. Maingon man dito sa langit. So katong magpalangit, munang magtuman sa kabubuton sa Dios. So munang mahimo tang iyang katawhan. Mabita na mga igsoon, muni gipahinumdum nato sa ato mga pagbasa karon. Tanawa sa unang pagbasa, nagikutlo sa basahon ni Propeta Isaías. Nakadumdum pa mo? Agohoy. First reading ba karon? At sa giingon ni pinaagi ni Propeta Isaías, giingon sa Dios, no? Nga magkinabuhi ta nga matarong. O niya, katong mga dumudoong mga langyaw, mining dili mga Israelitas, makahalad usab sila ngadto sa Dios. Mabita na mga Israelitas nagtukod og templo aron ato dito makahalad sila sa Dios, gitual nga mao ni ang balay sa Pinoy-anan sa Dios. Apan ang mga langya, ang mga dili-Hudiyo makahalad pud ay ngadto kaniya ug mahimo silang katawhan niya kun magtuman sila sa kabubuton sa Dios. Mao din ni gipasabot mga igsoon nga magisgod ganitag katawhan sa Dios. Mao ni ang katawhan nga naning kamot nga magkinabuhi sa kabubuton sa Dios. So katud diay wala maning kamot pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios, dili to katawhan sa Dios. Asa man silang katawhan? Katawhan sa kaaway sa Dios. Ngano man, kaya ang katawhan sa kaaway sa Dios mga igsoon, dili man na magkinabuhi sa kabubuton sa Dios, because otherwise, kung magkinabuhi sila sa kabubuton sa Dios, di mahimo silang katawhan sa Dios. Dili ba? Ug mao ni ang gianis atong Ginoong Hesus. Ug gani sa atong ebanghelyo, klaro kaayo, dayag kayo ang mensahe. Nabalik ko ta sa ebanghelyo, no? Giulagwayan ta nga adunay usa ka babayi nga nagpuyo sa Kanaan. So dili ni siya Hudiyo. Outsider ni siya. Unya sa iyang pagtuo nangayo sa puangod sa Dios, pinagis atong Ginoong Hesus nga ayuhon ang iyang anak. Na dini gipahinumduman o gisulayan sa Ginoo kung tinuod bagyo ni iyang pagtuoha. Munaysan gipadala lamang siya sa nawalang katawhan sa katawhan sa Israel. So mga Hudiyo, juridical person. Pero unsa man nihangyo magyud gihapon. So dini wala gisalikway sa atong Ginoo. So dini klaro kay ang mensahe nga ang Mesiyas di ay dili lamang sa piniling katawhan sa Dios nga dinaa siya mo iyang giandaman ana siya magpakatao, kundi Mesiyas di ay siya sa tanang katawhan sa Dios, regardless sa imuha nga kaliwat, regardless sa atong bulok. Importante nga duna tay pagtuo ngadto sa Dios. Mauna mga igsoon ang unang gipahinumdum nato. Aron nga kitang mga Kristiyanos karon, kumututa nga si Kristo mo ang Mesiyas, ang manluluwas, di maminaw ta niya, mobita ng ang kaluwasan nga iyang gidala dinhi, di ba, gipabalik ta sa kamatuuran. Muna ningon ta nga si Kristo mo ang kadalan, kamatuuran ug ang kinabuhi. Sa to pa, nakakaplag na tagkatagbawan kaysa man kay kamatuuran. Pero nga nung nangita pamanta og mga pagtulunan, nga nung naglibog pamanta sa atong pagpakabuhis kalibutan, nga si Kristo magkaang kamaturan, siya magkaang kinabuhi. Kay dunay daay gikinahanglan mga igsoon,
Unsa may gikinahanglan, mo ni ang ikaduha nakong pagpahinumdum mga igsoon nga ato ning tagaan og dakong bili sa atong panahon karon ug ato ning amumahon. Unsa man kining pulong pagtuo. Faith. Nga diin og magisgot kani tag pagtuo mga igsoon, musalig ta sa atong gituuhan. Mabita na nakahinumdum nako ni the other day, ga-reunion mi sa akong bat sa high school. Unya dito sa lugar sa among reunion, nagkahisgot-isgot ay mga class nako nga nangayog inquiry ba kabahin sa ato ang kultura sa atong pagkasimbahanon. Nya dunay usa nangutana nako ningon sa nga ano na usa nga misulti nako sa Monsenyor. Kabalo ka unsay gikinahanglan sa atong mga Katoliko Monsenyor, ako guni eksperyensya bud ako nakita unsa man kulang kayo tag indoctrination. Ha? Indoctrination mo lahi marong istorya ha. Di makag-indoctrinate ta. Oo. Nyawa ko katubag ato na kay nabulabog naman kay daghan naman kuan so nabiyaan na po tong istorya ha. Nya ang akong inugtubag ato ani nako itubag ninyo dinhi, no? Nga ang akong tubag maugod ta ni mga igsoon. Mag-unsa man ang imong pagdoktrina sa mga tao kung kini walay pagtuo. Muipikto ba? Muipikto ba? Dili. Tudluan ta aron paghulma sa atong pagtumunang unas tanan kinahanglan naatay pagtuo. Aron nga kung naatay pagtuo, dili nagyud lisod ang pagtudlo nato mga igsoon. Kabalo mo kung siya makapalisod na tudluan ta, kanang wala tay pagtuo. Kaya nga anong rason magyud ta? Na, tagata mong example ha, tagata mong example. Gitudluan ta mo na una, tudluan ta unsay mga pagtulunan sa atong pagtuo aron atong tuuhan. Dayong human-an na giyahan na ta mo na doktrina, paggiya na nato aron nga kining pagtuuha atong mapuy-an, pananglitan. Giingnan ta karon. Ang atong kinabuhi natay padulngan. Ang padulngan nato kalibutan sa kinabuhing dayon. Nas kalibutan sa kinabuhing dayon, langit ug impierno ra gyud ang naa didto. Pangutana, mituo ta aning langit ug impierno. Oh, una daano to na ipangutana. Kay basig nasayod ra ta, pero wala tay pagtuo. Kaya biyan nituo mi anak mo Senyor. Okay. O papilion mo asa mo. Langit mo, impierno. Asa man ta? Langit kita. Nya tinud-an na naguna nga nito kag langit, tinud-an na guna magpalangit ka. Tinuod na mo Senyor. O ani magsunod na ang doktrina. Magsunod ang pagtulunan. Okay ka palangit man ka, lahian man ka musulod sa langit, undangan na ng panawat o kwarta panahon sa eleksyon. Okay ka palangit man dagway ka. Nya kamo pong manlagan panahon sa eleksyon, undanga po ng pagpanguwat sa mga tao panghatag o kwarta kay makapaimpierno na, kay panlimbong na. Pero wa kay pagtuo, ana, sa kuning paliasig, balik-balik kaniyang wali ng eleksyon. Wa magay pagtuo, di normal, mo na reaction. Mga tao nga walay pagtuo nga tinuod din ang langit. Tinuod ang impierno, may una nga, wa po na mahadlok ng impierno sa awa po na mo ni pangayuag, gihatod na po ni balay. Grasya na ni. Kita niya? May buntag. How our minds being formed. That is why maguna ang atong pagtuo mga igsoon. We should learn to believe and trust sa ato ang gituuhan. Aron nga muipikto ni sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Maubita na nga akong balikon, kumitang magpalangit man di ay ta, sugda na to ang langit karon. Maningkamo ta. Nya mo lagi ni, kung magpalangit na ta, ang yawa di magina malipay mga igsoon, magsige mo ginagsulsol nato gyud. Nya tagaan pagyutag mga kailibgo nato.
Manay ka magpalangit, magsige ko kog simba, kay aron nga magiyahan jud ko jud. Sige simnya ang kuan ang sa ang yawa di mo na malipay ana. Di ka ilis na ka. Pagkadaog nimo gilain imong tiyan, di nakasimbo. Di ba no? Nitaligsik ra gani gamay, di na mo simba kay masipunon niya ko. Wala na. Daghan na tag ikarason mga igsoon. Pero kung ato ganing gusto, ay. Di ba? So muna mga igsoon, dini mauni ang gipahinumdum nato karong Domingguha mga igsoon. Mobita na nga aron maligo nato ang atong pagtuo, pagsalig nato sa atong Ginoong Hesus nga makapadayon ta pagpaningkamot nga magkinabuhi sa pagtulunan. Mao na ang testimony ni San Pablo sa second reading. Naklaro yung second reading, siyang sulat nga to sa taga Roma. Unsa giingon ni San Pablo nga iyang gipasigarbo nga siya nahimong apostoles sa mga dili Hudiyo. Munang diya ni San Pablo nasangyaw, napaspas ang pagsangyaw ni Kristo ngadto sa mga dili Hudiyo. Apil na taniini aron nga sa atong pagdawat ni Kristo ang maayong balita, kita usab unta makakinabuhi sa kaluwasan mga igsoon. Ug manatong balikon, muna atong panginaot nga kita nga mga Kristiyanos karong panahona sa ato nga pagpahinumdom ni ini karon nga una ang Ginoong Hesus mao ang Mesiyas nga gipadala sa Dios dinhi aron paghawas nato gikan sa kaulipnan sa kinabuhi sa sala, mag-atong lig-unot o pagtugpagsalig nato kaniya aron nga pinaagi ning pagtuuha malig-on ta sa atong pagpakigbisog sa kinabuhi sa kaluwasan nga atong panglaom nga muni mohatod nato ngadto sa pinuy-anan sa yuta sa saad, ang pinuy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog sa pagtindog.